Mga igsoon, good afternoon. So kuman mga igsoon, mag-share ko sa inyo bahin sa pulong sa Ginoo diya sa libro sa Juan. Ingon diya mga igsoon sa Juan 14:15 na kung kamo nahigugma kanako tumanan ninyo nga akong mga sugo. So klaro kayo mga igsoon na ang Dios gugma man. So kita nga nahigugma sa Dios angay nga buhaton nato ang iyang kaubuton, no? Kung nahigugma kita sa Ginoo nga wala nato makita, unsa pa kaha ang tawo atong igsuon, pamilya, higala nga nagpalibot sa ato ng mga sama kanato nga gibuhat sa Dios, angay nato silang higugmaon mga igsuon. Bisan unsa ang ilang nabuhat nga mga sala nga ni kanato, apan nag-ingon ang pulong sa Dios na kung kamo nahigugma kanako tumanan ninyo akong mga sugo. So mga igsoon, wala na siya magmasi sa pagbati na mga igsuon sa pagtuman sa kabubuton sa Dios sa iyang mga pulong. So kinahanglan na atong masabtan nga ang gugma sa Dios para kanatong tanan, no? Dili kalikayan mga igsoon na usahay kining atong tawhanon mubati og pagkasaputon, pagka masukanon kini atong tawhanon nga pagbati. Mubati kita nga dili na ta mahigugma. Panag-ingon ang Dios sa iyong mga pulong nasa Juan 14:15 na kung kamo nahigugma kanako tumanan ninyo akong mga sugo. So klaro kaayo mga igsoon na kinahanglan ni aplikarte ay nato ang giingon